Hi YouTube family, maadjong adlaw ninyo tanan, pasensya na jud mo ako ka-upload diri, katawd na ko maka-upload diri sa tong YouTube no. Kay na ako'y kabisihan lagi lain lagi nga pangitaan lagi sapi kay kinilaging maning kakayta sa life. So maadjong adlaw ninyo diha, kamusta mo? Diya, morning karon day, alas 7 sa buntag dugay mi nga mata kay idal to dugay man pud nato gabi eh. Mantika ni day ha, di ni tanduay. Oh, magprito kog itlog, gamay ra kadyo gibutang mantika kay wa mi sudan si undoy kay ning sadyo man pag mata na mo, pag bakod na mo, wa na si diha. Oh, ingana na na kakugihan karon. Oh. Kugihan na si day, da grasya sa Ginoo. Bisag di ko mag-vlog day, maka kaon ako. Bisag nara ko sabay pero di makuganahan og wa po koy ahoa. Ay magkabikil-bikil day. Layas ta, bitaw joke ra bitaw. Nami pag naapot tayo para makatabang butas panginahanglan ba. Ay, luto na gamang itlog. Nara day. Nelton! Just eat na, come here. Daghan na jud ko kadjog mga hipuson karon. Awa guys, grabe din namang gubuta dari kayo. Daghan na ko mga parcel. O pa na open, na ako na open na wa pa na ma-review pod. Just eat na. Daghan ko kadjog parcel guys nga. Let's put the box here. Ouch, it hurts. It hurts. Out, sorry. Lagi. It's a box but we need to wait until later. Let's not open that. Daghan ko parcel na. Napa ko mga parcel nga na-open na. Say hi la, say hi. Nakoy parcel nga na-open na ma-review kay tanang busy lay ka dun sa full-time mommy bad ako karon. So, full-time mommy na iduhang na nay for me. Wala, it's very hard for me to vlog in YouTube, TikTok, ato pa sa Facebook, nga na. Pero syempre, nagnanagod po ko nindo dari sa YouTube kay bawo man ko hanapin mga to nga di ganahan datong ang ubang gipang mention nga mga app. Napot sila sa YouTube mo nang maningkamot po ko nga maka-update kun anyway day. Parang lipado to na gabi. Magchika-chika sa alamanta. Ang lipado na gabi kay ning adto man mi bisag taligsik ning duong mi kay nakahiring mi ba nga gipasigahan ako nog among bay. Sus, nagsiga naman jud. Lami na jud tanaw na ni mga suga anja. Wala man buko naka video ako ka picture. Wala ko maka-house update lagi kay murag mawadod sang nahuna. Ja, kana bitong igo ra mi muli-ili nga nawad mo stay dito kay abog malagidas ni agi dili mo ko ganahag abog kay mag-suffer man ko sang sinusitis. Pero gananay saog nanay tiles pero pa na human pero nataod nagpikas. And then nanay ceiling as in bay na jud si dada agportahan ug I mean di portahan wa pagportahan gi-deliver ag kanang pero human na mi og bayad adto. Ag bintana day tuan na giplastada na to skillet ag bintana kuwang na lang ihaplak dadto para ma-close na ag mga bintana. Nalipay ko pero sige ra kay murag hapit naman jud puto si Jamahuman. Hapit na gamayan na lang jud. Murag hana din mapakita ninyo. Pero as of now nalipay na ko kay nanay kuryente nagsiga na lami na tanawon. Lami na tanawon sa puti na baka nang kay syempre kay napintala na yan lami na lagi tanawon day. Nalipay ba dai nga na si Undoy. Istorya mi gabi eh. Hala no. Oro sa panhinong idi ay bisag tulo na katuig ning labay ba. Lami sa pamati nga kanang dai naingato nagporma ba among pagkugi. Nga na. Lami jud ay magkugi tanong kay naay resulta. So basta kay nalipay ko da sagdira kay mga atangiran tos mga sunod nga video kasi sunod nga video hana dang mapakita ninyo. Okay. Siyempre diha ba pud mo sa pagsugod di madyo po nang makakita pa mo sa nay progress nga na kay nga na magdyo na mag-vlog magdyo di ba? Ako ra gani siguro kaadyo kuan kay lugay mo pud nang bada na human. Dalton let's eat na. Nag-charge mo day ko dari ang kuan. Ini tawag dani. Kini ba day kaning og mag-review ko kinahanglan mo kog suga aranay sara ba ni suga. Kasagka adyo. Kita adyo kadto product. Na puno naman ni gabi ira man ni giibot siguro undoy kay bitay naman naman dari. Let's eat na Dalton. Ara pa mang initag imong egg. Dugay po ko na to gabi kay nang lapo ako sa mga kutsara, mga toothbrush. Hapong lapo ag apil. Pabugnaw kog luto ni Dalton. Si Undoy atong kinas Undoy nga munaog og panoramic mga 9 or 10 kay eskwela si Dalton karon. Lisod ka adto ning ikaw rang usa sa bata anja napakadaghang mga trabaho samot na jud namang bay na puno nos product. May daghan ko mga product kay pang review ba na lisod kog apas ug panghinlo. Agha na lamang una nag-basic na lamang naglababo ka ng mga kanadang basic jud kadto ba katong mga product nga tambak na to na tambak jud. Just wait Dalton kay your rice is still so hot and the egg is hot too. Okay? Okay. Here's the egg. Yummy. Wait, I'll get the chair for you, okay? Just wait. Wait. It's too high. Here. Excuse me. Hi. Yeah, it's so high. Here's your chair. It's high. Yeah, it's so high. It's You're gonna fall down. Here. You sit with me here. The cat will get inside because okay, it's so dark now. Yesterday, guys, the cat got here and stole our food. Right, Dalton? Okay.
Because there's a cat outside. Dali, sit down. Sit here. Sit here with me. Ang hungitan, kay nga lugi na hungitan, dang, na. Puro sudan kanon. Liwat na ho ni, maglandan og suwa. Hi. Yeah, the chair is so high. Okay, you sit here now. You sit here now. Yes. Hi. It's high, yeah, it is. Lahi nagahangrutin karon guys, ini ka morning magasikaso ko sa bata. Eskwela na, ini eskwela sa bata sila ra undoy ang patden dato. Ako dari kabangbuang na po ko dari ang TikTok. Dai kapalis ug wala ka si undoy. Ana pa ko maka-vlog, edit nga na. Pero kaya ra kaadto, I'm happy. Happy ko sa ang routine karon. Mas happier ko karon nga kamera. Daog na ako'y mga event nga atinan, mag-uncall ra kong linlin. So ingana na laman. Box. What do you want? Box? No, that's not yours. That's Nanay's work. Don't get the box. Uh-oh. Yeah, it's Nanay's work. Open your mouth. It's so nice. It's so yummy. Another 15 kabuok parcel ni abot dito sa gawas na. Ang ipang sudari kay murag naanad na manggud ag mga rider nga. Ipangbili na laman sa gawas ag mga parcel. So na ako mga 50 kabuok parcel nga abrihon nun. Gibijaan ko nila undoy rundang. Dang na noon. Gibijaan ko nila undoy para matulin ko. Natulin na siya ko nakapanghindo na ko sa lababo, nakapanghugas ko nda. Naka-video po ko sa uban pero ang hago oy. Pero nga na magajud day. Haga pero happy ko sa ang trabaho ha. Hindi mo undoy ganina nga modong ko mi sa amo ang bay karon baga magdag-um pero bo sila kaning laag mo pud sila nga luoy mas undoy na kay mag-vlog na madalton sige na sige mako utro. Kaya imbes baguan ako may interrupt man kung dalton mawa man ko sa ang litanya. Una. Gusto ko magluto pa ni hapon pero ako kay bagon sa lutuon. Siguro magpansit na lamang ko. Magpansit na lamang ko dahil ang ibutang sa pansit is sardinas kaya may sardinas dari. Pero na manok pero murag lamig sardinas dai kay murag mo na ang naandad sa una ba nga kanang magpansit mi sardinas murag magarang lamian ha. Magpansit na lang ko sa sardinas no. Kaya arang saktuhan nakita na sa ref nga napadari. One half may sudan ni 1/4 pa ni. Kay kuan man. Na duha pa man ni kabuok. So ako na lang ni lutuon dai kay aron natay sudan ko ni hapon. Tapos dalton guys, ganahan po to si daong pansit. So mao na laman ni amo ang lutuon. Amo sa ganyang udto kay litson manok man da. Napa man yung dadto? Wala na napilain ba? Nasayang mo po na gamay na magkadyo pansit na bilin. Abihan ba na laman lutuon? So anyway guys, kung nag-TikTok mo na guys, i-follow ko nito sa TikTok. So may bulan na gyapon name na dadto. Napo ko dadto sa TikTok. Wala man mi si Budas dai, grabe na hotda na gajud mi wala gajud mi kapang grocery. Sabot man ni undoy nga karon mi mag-grocery ning lakaw man nun siya daghan mo bubuti wasunon. Masig ba tong merkado siguro rong hapon. Kaya wala na may si Budas, ganina pa jud mi na hotdan. Kapuyan naman ko kumudagan dito ano to dai nga na tindahan dito sa babaw baka po nang pud isa ka kay to karon man. Sag dinaraman basta na ahos wa pa jud ni kan opener. Dari sa una nga ni raman siin. Guna ko mga kan opener pero tos family house. Ja, napo ko mga kan opener to awa pa po na panggamita. Ang mga gamit nito nga pangregalo sa kasal. Wala po kumupalit kay di pud mi pirmi good magkan. Sahay raman. Ja, magkan pud may sahay isi open kan. Baw ning gipalit ni undoy nga di man isi open kan. Mao dun ni amo naandan nga sudan sa una day para manglamian ha. Nga ni ra ni day, mura mi dani gabay-bye. Lurus mo hapon day, bisa kahos ra. Mo ni kadlo kang dalton, magluto ko, mag-aros-aros. Magluto na gani ko madagandagan na siya. So do kwarto kay mahaglot na siya, madyo ni pod kay mahaglot siya. Kadyo kay arong ngatong paso. Nalipay ra pug ko nga mahaglot siya. Mo to guys, namuot ko guys baka dai comment ba. Ando gaja kuno kumang bayan human natural ra na guys, kay ano di man may mga dato. Tanan ang mga insay na mo amo pa man ang trabaho ag maadyo. Di man sa ingon nga inig-ingon na magbabahay metyo, tanay bahay kay di man may mga milyonaryo, di may mga negosyante na mga negosyo. Ginagbay ra taon po dai nga nag-igo ra kun taon po nagnegosyo mi ba para mabuhi, di ingon kay nagnegosyo para mga dato. Nga di ni pareho sa mga vlogger nga kanang dato na sila. Before pa sila nag-vlog dato na na sila. Di mi pareho na gani nga mo nag-vlog lumiri para makapiso-piso. Nga na. So mo nang para na ka nang 3 years ha, dali na na. 3 years na magamang bayan mo, dali na na para na kay kumpara sa uban jud ara jeng dugaja. Pero dugay gud gihapon i-compare jud nimo sa mga kwarta kayo ba jud ni. Na mi kwarta pero kanang sakto ra bitaw di jud ingon og paras uban nga magpabay sila bag pabay after pila ka months na nagbarog na. Ang kami dai di mi dato. Comment jud nga duga grabe sig duga sa imong bayan human. Natural ra jud ang dugay jud mahuman kay mao jud ni mga kwarta nga daghan. Igo ra gud pud among kwarta nga maka survive me pabda pud mi bata. Inga na so pero amo ang kahimtang nga is di milisod sakto ra. Di milisod, sakto ra, makakaon niya, makapangisnak, napay gamay ang matigom. Pero di dyan ingog madali. Milisod, ultimo gani siguro mga dato, di dyan ingog
mahumandadyon kay na pud pa yung mga factor pud ba nga makapalangan ba. Mao nga dugay na mga utang ko sa giingon ba kay nga dali ra maka pabayron panahon nga ra mahalag materialis. Mamutang kog tubig sa rep para nami imnon nga bugnaw. Di lalim uy mo nang makaingon na lamang gadyo ko nga grasya na nes Ginoo amo nga 3 years hapit na jud mahuman gamay makabalhin naman jud midana ba before pa magpasko. Dali na para na kay di lalim magpabayron. Unja guys, gamang bay guys, gamay ra kaadyo guys. Unja gamay expenses is na sa 1.2 million. Oh. Naka 1.2 million na kami. Bisan og gamay ra kaadyo gamang bay. Kay ngano arang mahala lagig materialis. Karon lagig magbabay ka, gimuhang bayron kay agimong milyon ron padag na laman. Di na ka basta-basta makapabay karon nga imong kwarta wa kay minilyon. Grabe jud guys, nakaingan ali ko grabe no. Katong imong kwarta karon namo nagasto karon na mga 1.2 to 1.3 million. Siguro nakapabay mi na mga 10 years ago mansyon na jud na. Karon di na day, padag na raman jud. Excited lagi ko makakuan, makalugar mi adto. Ang ipakita ninyo guys. Para na mo idea ug unsa na lamay maabot sa injuhang milyon ron nga bahay. Gamay ra jud nga bahay. As in, ara na laman jud gamadya. Tugod sa kakuan ron. As in, tungod sa kamahal ron sa mga materialis. Ja. Ara naghana ka jud manglibak nga gram dugad jud lang bayan man nga sa gamay ra dugad naman. Ingon laman mo og lali magpabay ron. Sa mo mga kwartaan ron lisod na kay rag mahalag materialis. Okay ra og mga politiko kay mao din sana sila kwarta nga daghan man sila kwarta bisan pag magpamansyon sila kanako kaya man nila kita mga ultimo ra uy lisod ka adto magpabay arang ka mahal ka jud materialis ay wala mo kahibaw unsa ka lisod so gani guys no pasalamat mo sa Ginoo kare am gipayan nino buutan ka adto sila kami palayas kayo gipalayas kami asa kami katunog okay di man po ko ganahan muli sa family house all dulo ang tong family house di po ganahan kay aliwaros ang mga silingan uban sig video kay kada adlaw di ko makanahon nagtaron dari magusam giboy ang ganahan kadto ko kay arang ka mingaw maginawon ang utok ba kanang tinaw kayo ara magong sabaa gi mong utok di ko na mugana abaw lang ka ninjo basta ako ingana ako di mo gana gaho ang utok basta grabing ka aliwaros ang palibot dapat day duha ka pinapa mo na gato ang pansit guys medyo luspad man taw natong pansit alos pag gani kay man itoy-toyo ang sardinas raman ni pero ganahan mo kung gani guys, gani ra ni sa. Na dugay ni na naman kinahanglan ni basig taman pa ni ugma kay ra magdagana na lamang gihurot kay naabrihan na magud kuan. Bihon. So anyway guys, ahara mo pakiton sa amo ang bay pug makalugar like ug maka-vlog ko kanang maadto panahon ba kay magdadabad ako bata. Dawan-uwan man. Pero mapakita na ninyo kay sige ra kog ingan ninyo diri nga na mo na hitabo ingan pero wa ko kapakita ninyo kung sa porma. Excited lagi ko kay dako na lagi kausaban sa last nga pagpakita na ninyo kapakita na ninyo ara pa man tong finishing ko man to yung nakuluran nga na alam inalagi ara mo pakiton sa sunod na nga video guys kamot ko nga makaadto ni ugma maadtong panahon magampot nga maadtong panahon sunod sige magug-uwan nga magdadabad ako bata gusto ko maadtong panahon para makaadto mi magdara ko bata makavideo ko guys ani ra ta natong vlog sa atong YouTube no na ako sa Facebook guys na ako po sa TikTok i-follow ko ninyo para ma-update mo sa uban na ang mga happening sa ang life ba wa kadto ko maka-upload diri pero maning kamot ko nga maka-upload na po ko ugma kay para na tuloy-tuloy gyapon nagatuang panagkita dari sa YouTube. Bye guys, and thank you for watching. Subscribe sa mga wa pa ka-subscribe. Share po niyo atong video dai kay nagkahinay din atong YouTube. Bye-bye.